Lods, hangtod karon wala pang mabuti ang epiktos. Mabito na akong problema. Ngano hangtod karon wa pagin maabot? Dudes! O pa maabot ang mga piktos? Marikara! Boss, unsa boss? Ikaw magahi ataw gun mo eh. Sa man imong batos pagkagahi man aron. Adto ang tribo ok. Pangusta ha. Ug nganong wala lagi hato ng piktos? Okay boss. Duda na ko na napart. Di sila kasligan? Wala klaro mga tawa na? Tinuod bito na part. Ultimo patay, dili na pwede kasaligan. Unya, sige plano na to ron. Di na nato hatag piktos. Sayang kayo, wala na sila kwarta hatag, ihatag na nato. Ingon akong boss. Asa daw ang epiktos? Paano masabi? Bitaw, ngano ikaw man Andre? Dapat imong bus mo ari. Dili ikaw. Gi, ako ang inyong boss. Nga di ninyo hatag ang mga epiktos. Kasi mga baspaso dia. Makalipong ka. Wala. Boss! Banga! Di mo sila mga atas epiktos! Ano man yung batos? Wala mo na dali epiktos! Ayaw mo dali-dali! Kahagon mo! Musta? Asaan kwarta? Tara! At ito! Giyan naman tawhan na eh! Dalang nungaling mo! Sa'yo yung problema niyo? Daw may problema, boss. Huwag mo sinabot ng bayar. Miski ko naman tawa na! Kung sa'yo problema na! Ato na sila! Laman na yung mga armas! Balbag yung utok yung mga matawahan na ron! Para mo pinapay!